kanang imuha diakli, ipatastas og gamay. Kana pong imuha diabetes, ipabus-ubos og gamay para mapantay sila ba? Ingani ma, ingani mahiktan. Dili anak, mga bataa ito pong sa tumoy. Inganion, anak man na clear no. Dili anak kay para mahiktan. Ikaw, clear ba? Di ka kasabot. Ma, ngani ka ubos, ma? Pastilanan ning mga bataan ni. Isa ka gamay ang imuha biti. Gamay, ma. Ngani, ma. Fights na? Dapat tanaw doon ako sa layo. Pwede mang ubusa kang biti. Ma, fights na ni ma. Kaya ako nanihiktan. Isa kang imuha biti o gamay. Isa ka. Hindi, ma. Isa ka pa gamay. Isa ka pa jud. Okay na na imuha biti. Uy, clear. Imuha naman po na ang naubos. Alangan, dili na ko iubos, mang. Magipasaka man ni ate iya. Dapat ato, ipundo lang unta ang imuha. Sa day ni ma. Kuha na, bantuganan na sa manok. Kung ingon na ang porma, may slide ang manok. Kanang imuha, clear. Saka-saka na. Mama, oy, asa itong panday, mga? Di man may kabaluan eh. Dugay gani na abot no. Ambot og mo duty ba to? Nagulan magud gabi eh. Sila na itong patrabahoon, ani ma. Oy, kaya di ma may kabaluan ni. Bitaw, ma. Sige. Ibutang na na ninyo. Pre, asa naman po na yung project di ay? Pre, nakahinumdum ka atong itrabahoan ato sa sira. O si nanay ba? Ubi daw. Dito gyapon man trabaho kay nakontrata na ko ang iyahang batuganan og manok. Hindi to dito pre. Kay iyang mga anak ba siksika ayo. Gali tara. Dugaya atong panday nga ako i-hire. Uy, last night na lang, wala pa naabot. Under time na to ba? Nay, Oh, maayo! Kay nana mo! nay, asa man nato ibutang ang imuhang kuan? Batuganan sa manok. Dara o? Yandam na ganin sa kunduha ka dalaga. Sige nay, kami nay bahala na. Asam na imong mga dalaga di ay. Nasa sulod dong. Sige dong. Bite? Ma? Wow. Pagkutaw diha og kape bite, ihatag sa ilaha. Yes, ma. Amag kayo ba? Ano mo? Amag kayo. Sugdi na na ninyo dong. Kuya, dara o. Biti, bantayin ang duha ka mga trabante kay basig oras ra ang ilang bantayan anak nila. Sige, ma. Pre, ako'y tunong diri pre ha. Nya badlisi da pre sa nibilado. Pre, asa man ka nagtanaw? Wala man na tunong imong bagis diha oh. Tanawa na imong trabaho ba? Magkahiwi-hiwi gyud ni ron. Lagi pre, mao na lagi ni. Tunong no manggani kayo. Kita manggani nako. Tanawa ko na imong trabaho, pre. Ay, sorry pre. Mao lagi na. Mata baya ni kuya. Galiraw-liraw ra. Pre, bagis na. Perti nang igo ah. Mauna ni pre. Taka ra magagbagis pre. Parang nasa ubos imong gibadlisan. Asa man ka nagtan-aw? Unsay ubos, pre? Kaklaro ani, gisayt man gay kunig maayo. Awar, ng duwa, oh. Ang mga mata, bisag asa ra nagtanaw. Dali na diri, pre. Unsa man pre, natunong na na nimo diha? Pre, tunong na kayo ni diri pre. Kani man kang puti nga bagis. Okay na makana, pre. Kadimao ka na ilang gibuhat na. Ambot ng bakag, dili ni mga hiwi ron. Naperti man gid nilang konsentrate tanaw sa mua. Kuya, tanawa na imong gitrabaho. Mahiwi na karon. Uy, kuya, asa man ka nagtanaw? Liga ako nang gisurbol paghikot. Ma, mangubra na daw sila silang sweldo kay humana na sila. Humana? Kadali ba? Ako na kanaon ng ilang trabaho, bi. Ay, salamat kay nahuman na din ninyo dong. Darang bayad o. Kuon kay na pagkatrabaho nang unya straight pa jud kayo di gyud na may slide ang imong manok. Gani nang likon kay namong trabaho. Nya, adto sa mi. Salamat kay nang. Salamat nang. Tanaw daw nako ang ilang trabaho, bi. Uy. Kurti jud ang tulira.